Ginalimpyuhan na ang Baradong Creek sa Laverna Hills Subdivision sa Davao City human sa dakong baha niadtong Lunes. Mga residente padayon gihapon sa paglimpyo sa gibahang panimalay. Ani ang report ni Jandy Esteban. Tulo ka adlaw na ang milabay. Sukad nga miigo ang dakong baha sa daghang balay sa Laverna Hills Subdivision sa Barangay Kabantian, Davao City. Apan ang mga residente padayon gihapon ang paghinlo. Si Jojo ug mga kaubanan sa panimalay, wa pay tarong tulog tungod sa danyos nga gibilin sa baha. Hurot ang ilaha mga gamit ug kabasa. Ang uban, di na mapuslan. Tinisura gano'n, napalapada gano'n ko kay di makayang kwan, tindaganang lapok. Mapagay ko nung mandiri gani. Kining staff sa usa ka learning center, kumbati gihapon sa pagwaswas sa mga gamit nga nahumol sa tubig baha. Gani ang mga module na apil og kabasa. Busa magprint na sab daw sila og bag-o. So hinaot sab ko nga makakuan pod ni nga atong administration nga mahatagan pod og solusyon kining atong problema diri. Usa sa mga gitudlong hinungdan sa pagbaha ang mga Baradong Creek tungod sa kadaghan sa mga basura. Hinuon sukad niadtong Martes, gihinluan na kini sa Ancillary Services Unit sa Davao City LGU. Gipaspasan na og hinlo sa mga trabahante sa ASO ang mga creek dinhi sa Laverna Hills Subdivision ug gilauman nga ugmang adlaw mahurot na nila og kuha ang mga basura nga nakabara sa agianan sa tubig. Mano-mano ang ilahang paghinlo gamit ang bukag ug iced box. Gumikan dili na maabot sa bako. Kagabi namin nakuha isa ka dump truck na mo na sudlan puno-puno jud gayo. Nya wa jud na mo mahurot kay kini daghan pud spikas. Napay nahibilin diri gamay-gamay na lang pero mao na karon kami ang nitiwas. Samtang parayon sab ang proyekto sa DPWH nga pagpadako sa creek sa subdivision ug pag-install og mga tubo ug box culvert. Ongoing pa po at 70% at pag-install og HDPE pipes ug box culvert sa sulod mismo sa mga subdivision na magpadali sa dagan sa tubig padulong sa outfall sa kaap na mogawas sa sasa na bahin sa syudad. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.